Daghan pa nga mga bulanon nga dunay igo nga mga yutang umahon, apan nagpasuwabi ang katapulan. Daghan usab nga sa mga pagtanom unta ganahan, apan wala sila yuta nga katamnan. Dinhi musulod kining bag-ong teknolohiya nga igo lang gyud sa mga ang tamnanan, apiki na. Introducing ang garden nga tower, tamnanan nga giilang space saver. Hinimo sa organic fertilizer ug sa panahon sa ting El Nino, mas makakonserve ka og water. Sulti pa ni farmer scientist Manny Gamones, ang yuta gihanigan og cellophane ug mga basiyo sa plastic nga mineral water. Buslot-buslutan aron og sobrang tubig sa uwan, may kapadulngan nga punduhanan. Magpabiling mag-umog ang ilawom, murag perming gibisbisan ang tanom. Tamnanan gigihugna-hugna, importante lamang ang gamiton nga yuta. Dinhi sa Green Gardens of Hope sa Balilihan, gigamit ang yuta nga sa mga natural nga mga minerales ug maayong bakterya gipapuy-an. Natural lamang usab, kay sila ras tibok Pilipinas ang nakapasar sa organic standards sa ilang matang sa yuta didto, nga mo'y gipasibuan sa ilang hinimo nga abono. Niloko nga guma nga gipatong-patong aron mahimong tore sa mga tanom. Dili na kinahanglan pang bungkalon human sa pag-harvest sa tanom kay igor ang punan og yuta kun ang tamnanan mo lawom. Depende sa kadakon ug sa tisok nga tanom. Kung gusto gyud kang mukaon, pwede pod nga ang imong tower dakon. Ug kun gamay ra ang imong yuta, ang tower garden kanang igo lang gyud musakar. Maayo sa mga high value salad veggies. Pwede pod sa pechay, carrots, highland vegetables, pang-condiments ug radish. Basta ang mayo, makaapil ka og tampo sa tumong nga ang pagkaon masiguro. Diyutay lang nga pagkugi. Sigurado gyud nga sa ugma, do naghihapon kay maani. Gikan diri sa Department of Agriculture ATI Learning Site diri sa Green Gardens of Hope sa San Roque, Balilihan. Alang sa maayong balita, Central Visayas, Ray Anthony Chu, PIA Bohol.